Kung naa kay asawa, bana, or partner, para ni sa imo ang sulat ni James Francis, usa ka negosyante nga naay asawa, naay anak, ug naay kabit. Ug mao ni ang sulod sa iyang sulat. Usa ka gabi sa akong pag-uli, nag-andam og panihapon ang akong asawa. Niduol ko sa iya og gigunita ng iyang mga kamot ug niingon, na ako isulti nimo. Nilingkod siya og nagkaon nga malinawon, pero kita na kaayo nako sa iyang mga mata ang kasakit sa iyang gibati. Wala ko kabalo kung asa ko magsugod, pero kinahanglan nako isulti ang naa sa akong una-una. Gusto na ko makibuwag, hinay nako ni nga nasulti ug murag wala ra siya nasuko, ug nangutana dayon siya. Unsay rason? Naglisod kog tubag sa iyang pangutana ug akong gi-change topic dayon, pero diri na siya nasuko ug gilabay ang iyang kutsara ug giingnan ko. Di ka tinuod nga laki. Ana nga gabi wala na dayon mi nagkastorya, pero dungog kaayo nako ang iyang mga paghilak. Siguro sige siya guna-una kung unsay nahitabo sa among kaminyoon. Kaya ang tinuod, nawad-an ako og gana sa among pagkamagtiayon kung napulihan na siya sa akong kasing-kasing ni Liza. Wala na man jud nako siya gihigugma. Kaluoy na lang jud ang hinungdan nganong nagpabilin pa ko sa iya o sa akong anak. Tungod sa dakong konsensya nga akong nabati, nagbuhat kog divorce agreement nga naay nakasulat nga sa iya mapadulong kining balay, ang sakyanan ug ang 30% nga income sa akong mga negosyo. Iya kining gibasa pero gigisi ra dayon sa akong atubangan. Wala na jud na ako nailhan ng babae nga napulo ka tuig nag-antos o nagserbisyo sa ako isip usa ka asawa. Mas naluoy na ko niya karon, pero dili na nako mabawi akong mga nabuhian nga storya tungod kay tinuod nga gihigugma na kaayo nako si Liza. Nihilak og nisyagit akong asawa sa akong atubangan nga kusog kaayo sama sa akong gi-expect. Pero para nako, usara kini ka pamaagi para makapagawa siya sa iyang kasakit. Pagkasunod gabi, late na ko nakauli ug naaptan nako siya nga nagsulat sa lamisa. Wala pa ko'y kaon pero nidiretso na kong tulog. Nakamata ko tunga-tunga sa gabi ug nakit-an nako akong asawa nga naa paghihapon sa lamisa nagsulat. Nibalik ko og tulog ug sa akong pagmata pagkaugma iyang gihatag sa ako ang iyang divorce agreement. Musugot na siya nga magbulag na mi, pero dapat human pa sa isa ka bulan. Ang iyang rason mabawra kaayo. Kay mag-exam daw ang among anak-anak nga bulan, ug dili siya gusto ma-distract ni. Ug okay ra kaayo sa ako ni nga mga kondisyon, ug wala siya gipangayo bisan unsa, pero naa siya gipabuhat. Gusto niya nga dumduman nako kung giunsa nako siya pag-arsa human sa among kasal padulong sa balay. O gusto niya nga sulod sa isa ka bulan before sa among pagbulag ako ning buhaton kada adlaw. Ang arsahon siya kada buntag pagawas sa balay. Paminaw na ako murag nabuang na siguro ang akong asawa. Pero para mahuman ni, nisugot ko ani tanan og akong gisultihan si Liza about aning divorce agreement nga gibuhat sa akong asawa. Nikatawa siya dako og niingon, nabuang na jud nang imong asawa. Bisag unsaon wa na siya'y mabuhat kung wa nagid kay gugma sa iya. Wala na mi body contact sa akong asawa sa dugay nga panahon sukad nga niabot si Liza. Maong medyo nakabati mi parihog kaulaw sa unang adlaw nga ako siyang giarsa. Ang among anak nga 7 years old nga nakakita gikan sa likod ni pakpak og gikilig og miingon. Ay, ka-sweet sa akong mama o papa oy. Nitan-aw ang akong asawa ug nihunghong sa ako, ayaw pagsaba sa atong anak sa tanan natong problema. Niyango na lang ang akong ulo ug ni-smile sa akong anak. Pag-abot namo sa pertahan, ginaog na nako siya sa gawas ug nanakayan ra siya padulong sa iyang trabaho ug ako ra isa sa among sakyanan. Sa ikaduhang adlaw nga ako siyang giarsa, masayo na lang sa amo ang tanan ug wala nay kaulaw gamay. Nasimhutan nako pag-usab ang kahumot sa iyang gisuot ug samtang giarsa nako siya, nagpiyong lang siya ug nadumduman nako nga dugay na gidiay nga wala nako natutukan ang panagway sa akong asawa. Napansin nako nga nagkatiguang na jud akong asawa ug murag grabe naman di ay ang pagniwang ani.
Siguro depressed na kaayo siya sa among kaminyuon ug sa makadyot nakauna-una ko sa kung unsay akong nabuhat sa iya. Sa ikaupat nga adlaw nakabati na kog sense of intimacy sama sa akong nabati sa una namong panag-uban. Nakahuna-una ko kung unsa kadako akong sala nga nabuhat aning babae nga napulo ka tuig nagpangga sa ako. Wala ko kabalo kung anam-anam na baninibalik ang akong pagbati sa akong asawa, pero sa ikalima ug ikaunom nga adlaw sa akong pag-arsa sa iya, sayo na lang sa amo ang tanan. Ug naa nami mga ginagmay nga pakigstorya ug pangumusta. Ug wala na ako sultihi si Liza ani. Sa sunod adlaw samtang gikan ko sa kusina, gitawag ko sa among anak ug giingnan, "Papa, magawas na si mama oh." Ug dali-dali ko nga niadto sa kwarto ug giarsa siya. Nalipay pag-ayo ang among anak. Para sa among anak, usami ka happy family. Sa matag adlaw nga ginaarsa nako akong asawa, paminaw nako nagkagaan siya ug nakita nako nga nagmiwang na tuod kaayo siya. Unsa may akong nabuhat ani akong asawa oy? Karon ako na'y nasakitan para sa iya. Sa last day sa akong pag-arsa sa iya before mi mag-divorce, giarsa nako siya og gigakos nga murag bata og giingnan. Wala ko kabantay nga ang atong kaminyuon kulang lang di ay sa intimacy. Kulang og dugang pakigsuod, kulang sa panahon, ug kulang sa pagpalawom sa pagbati. Daghang kulang ani og isip usa ka bana, wala nako ni napun-i. Ni-smile lang siya ug gitugutan nako nga mulakaw. Ug nag-drive ko padulong sa trabaho ug nagdali-dali. Kay di ko gusto bisan gamay nga delay nga makautro sa akong gibati karon. Giistorya nako si Liza ug ako siyang giingnan. Dili nako makigbuwag sa akong asawa. Kita na ang dapat magbuwag. Siguro niagi jud og kaboring ang among kaminyuon. Pero wala di ay namo nahatagig pagtagad ang mga gagmay tang isip usa ka magtiayon. Usa ka dakong laparo akong nadawat gikan kang Liza ug lain-lain nga mga pagpamalikas ug nilakaw siya nga gibundak ang sira. Wala na ko nakuratan kay kabalo ko nga maiato jud ang iyang reaksyon. Pero wala na nako to gidibdib. Ang akong giuna-una nga makabawi ko sa tanan nakong mga kakulangon sa akong asawa. Pagbiyahe nako pauli nakalabay kog flower shop ug nagpalit ko para sa iya. Gipangutana ko sa namaligya kung unsay isulat sa card letter. Ug akong giingnan, isulat ang I will carry you till death do us part. Ug ana nga gabi sa akong pag-uli, bit-bit ang bulak. Gikulbaan ko sama sa kakulba, atong nanguyab pa lang ko. Pero giandam nako ang akong kaugalingon ug nidiretso kog agto sa among kwarto. Ug didto nakita nako ang akong asawa. Nakita nako ang akong asawa nga patay na. Kaya ang akong asawa di ay pila na kabulan nakiglaban sa iyang sakit nga cancer. Ug busy ra kaayo ko kay Liza, wala man lang nako ni nabantayi. Nasayod akong asawa nga hapit na siya mamatay, pero dili siya gusto nga maulawan ko sa akong anak. Gusto siya sa atubangan niini nahimo kong mapinanggaon nga bana ug responsible nga papa. Maong kanunay siya gapaarsa sa kada adlaw nga nabilin niini. Usahay ang mga gagmayng butang sa atong kinabuhi, naay dakong katabang para paglig-on niini. Ug sa kaminyoon, dili ang balay, ang sakyanan, ang kabtangan o kwarta ang makapalig-on niini. Untag isip usa ka asawa or isip usa ka bana or isip usa ka partner, mamahimo putang higala or amigo o amiga sa atong asawa, sa atong bana, sa atong giminyuan. Mga gagmay butang nga pwede maka-build up sa inyong intimacy. Kanunay paghatag og higayon nga maila pagid ang imong bana or ang imong asawa or ang imong partner para makasabot ka sa iya sa mga panahon na dili na siya masabtan sa uban. Pero kung gusto jud kag tinuod nga gugma gikan sa imong partner o gusto jud ka nga mulungtad ang inyong kaminyuon, ipaila-ila siya sa Ginoo kay ang Ginoo gugma man
ug ang tanan nga nakaila ug nakasinati sa Ginoo makasinati ug nakasinati sa tinuod nga gugma. Maayong adlaw kaninyo mga amiga ug mga amigo. Usa kadto ka istorya nga dili nimo kinahanglan i-share ug wala kay maangkon kung imong i-share. Pero kung imong i-share, posible nga naa kay masalbar nga kaminyoon. Daghan kayong salamat, maayong adlaw kaninyo, and this is your Migo Nimo saying, padayon o paglig-on kay mag-celebrate patapuhon. God bless everyone.